Now, ang ato ang mensahe ninintak naa sa kabuntagon, may kalabutan kini sa ato ang celebration o sa kini ginatawag Easter Sunday. Sa laing term, adlaw sa pagkabanhaw. Ang adlaw sa pagkabanhaw, ang pulong pagkabanhaw, dako kaayo kini og kalambigitan nganong kita nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kun walay pagkabanhaw nga nahitabo, wala ta karon diri igsuon. Wala ka karon diri igsuon, wala ko karon diri igsuon tungod kay walay rason nga kita mga lagad sa Ginoo kung walay pagkabanhaw. Apan tungod kay adunay pagkabanhaw nga nahitabo na diin si Jesus Christ human siya mahimugso og namatay og gilubong. Pagkatapos sa tulo ka adlaw siya nabanhaw, ingon usab kita na kung kita mga matay, kita usab mga banhaw sa pag-abot sa pagpamanhaw. Di lang pareha hinuon kan Jesus Christ na after 3 days, mabanhaw na. Kita, kung mga matay kita, magpaabot pa kita sa adlaw sa pagpamanhaw. Aron kita makasinati usab sa pagkabanhaw. Sa adlaw unya sa kini ginatawag rapture, ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga adunay trumpita nga motingog diha sa kawanangan. Nga diin ang tanan nga mga buhi nga makadungog sa mao nga trumpita o sa tingog sa trumpita nga diin nangalagad sa Ginoo. Mga tawo nga adunay pagtuo sa Ginoo. Sila mausab ang ilahang lawas kay ilisan mandayon kini og incorruptible body. Ug ang tanan ng mga magtutuo nga nangamatay sukad kaniadto hangtod sa panahon sa pagpamanhaw, sila usab mga banhaw kay ilisan man pod ang ilahang lawas og incorruptible body. Lawas nga dili na madunot. Nga diin ingon pa ang Biblia nga ang unang musugat sa Ginoo mao kadtong nangamatay nga may pagtuo kang Hesukristo. O kita na mga buhi unya nga maatkan sa rapture, magsunod kita ngadto sa mga patay. O dito kita musugat sa ato ang manluluwas, sa ato ang Ginoo dito sa kawanangan. So mao kana ang sistema sa adlaw unya sa pagpamanhaw. So mao kini ang reason nganong kita nagapadayon sa pagpakalagad sa Ginoo tungod ani nga kahimtang nga pag-abot unya sa adlaw sa pagpamanhaw kita usab magamanhaw. Now ang atong mensahe ning taknaa karon sa kabuntagon, the significance of the resurrection. Now, una, the resurrection is the proof that death is not the end. Ang pagkabanhaw usa ka kamatuoran na ang kamatayon dili maoy katapusan. Ang secular nga society niini na mga panahona nagsulti nga ang atong kinabuhi matapos kini diha sa kamatayon. Gani ang mga school and textbooks nagasulti about or mahitungod sa kining ginatawag evolution na diin ang kinabuhi maoy sentro sa kining ginatawag genetic generation to evolve and the last generation to die. Gani kung mutan-aw tag mga movies, aminaw ta og mga kanta diin sagad kanila nagasulti nga ang katapusan mao gayod ang katapusan. Tapos na ang tanan. When we die, then that's the end of the story. But dili na mao ang gitudlo sa Biblia. Only in the Bible nga makakat-on ka sa intention sa Ginoo nganong kita magpakabuhi hangtod sa kahangturan, including kadtong mga tao nga mapildi ang ilang kalag diha sa pagkalaglag. Nay mga pundok nga akong na-encounter kaniadto, nagtuo sila nga sa diha nga mamatay ang usa ka tao, ang iyang lubnganan, that's the end of her or his life. Wala nay sumpay, wala nay istorya nga may tabo. Nanguntahan ako sa iya, na may impyerno.
Ingon siya nga ang gitudlo sa ila, ang impyerno nila is sa kahimtang ni atong buhi pa ka. Kung pait ka, pitos ang imong pamuyo sa panahon nga buhi pa ka, nya namatay ka nga kabos gyud kaayo, mo na impyerno para sa ilaha. Pero kung namatay kang dato ka tong buhi ka, dato ka nga namatay ka, mo na ang langit para sa ilaha. But that is not what the Bible says. Kung sa may gisulti sa Biblia, kita na mga tao nga buhi pa, kung mga matay kita, dili na maoy katapusan. Kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, ang imong kamatayon, dili maoy katapusan. Kung wala kay pagtuo kang Jesus Christ, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, ug unya, mamatay ka, dili gyapon na mao ang imong katapusan. Nganuman, tungod kay sa adlaw sa pagpamanhaw, sama sa akong gingon ganina, kita mga banhaw, nga adunay pagtuo sa Ginoo. Ug mao na ang giingon, makabaton kita o kinabuhing walay katapusan, kay ang pulo sa Ginoo nag-ingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyahang gihatag ang iyahang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Di ba? Makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. So kung mamatay ka karon o unya nga adunay pagtuo sa Ginoo o maabtan ka inigbalik sa Ginoo karong adlaw o unya o ugma, makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan na mao'y giingon sa John 3:16, eternal na kinabuhi, kinabuhing walay katapusan nga diin mubiya lang ka niining imong lawas, kining temporaryo nato nga lawas og makabaton kita og incorruptible body. Lawas nga dili na madunot nga maoy mupuyo didto sa gingharian kauban ang atoang manluluwas. Karon unsay mahitabo sa mga tao nga walay pagtuo kang Jesus Christ? Ha? Dili gyapon maoy katapusan sa ilahang kinabuhi. Although ang Biblia nagsulti nga maoy ilang kapildihan, pero dili maoy katapusan. Kaya nga naman, unsay mahitabo sa ilaha? Sa unang pagkabanhaw, ang tanan nga adunay pagtuo kang Jesus Christ nga nangamatay karon kung asa man sila gilubong dapita sa menteryo nga public o sa private nga menteryo o gilabay ba diha sa dagat o diha sa sapa o gilubong ba anang mga kadalanan o sa mga kalasangan nga nagtuo kang Jesus Christ, pag abot sa pagpamanhaw silang tanan mga banhaw, kanang mga menteryo kanang gipangtabunan sa mga pansyon mangukap na, pero kadto lamang nagtuo kang Jesus Christ. Unsay mahitabo atong walay pagtuo kang Jesus Christ? Magpabilin to sila sa unang pagkabanhaw. Then mubanos ang Great Tribulation. And then pagkatapos sa Great Tribulation, mubanos ang millennium years. After millennium years, pagkatapos sa 1,000 ka tuig, mahitabo ang kining ginatawag ikaduhang pagkabanhaw. Nag-ingon sa Revelation nga diin ang tanan na mga patay ug buhi inila ug dili inila, mga tao nga may pagtuo sa Ginoo ug mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo, silang tanan magpanon ug muatubang ngadto sa hukmanan sa Dios nga gitawag White Throne Judgment, nga dunay duha ka libro nga pag-aablihan, libro sa maayong binuhatan ug libro sa kinabuhi. Nga diin ang Revelation o gipadayag 20:15 nagsulti nga ang tanan kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, sila itambog kadto sa linaw na kalayo. Ano sa may tabo? Sa ikaduhang pagkabanhaw, pagkatapos sa 1,000 ka tuig. Naumingon ka nga, layo pa man di ay pastor. Kaya na po may 1,000 ka tuig. Ay ikaw, kung mabilin ka, apil ka sa Great Revelation. Ang atong tinguhaon, mao ang unang pagkabanhaw. Kay inig rapture, madala ka. Kung mayan ka matay, napamanday 1,000 katuig, pastor. Ang mupuyo sa 1,000 katuig, kadto to mga tao nga nakasurvive sa Great Tribulation. For example, mubalik ang Ginoo, mutingog ang trumpeta, na-rapture ni mong mama, imong papa, imong maigsoon, na-rapture, ang uban ni mong higala, na-rapture, na ikaw nabilin. Sa may tabo sa imuha. Mura na kag-kriminal. Pangitaon ka sa kining tanan ng mga kasundaluhan o kapulisan. Kay kanang Great Tribulation, pagapanguluhan ka na sa ginatawag na katong bakakon nga propeta,
kadtong antikristo nga gingon sa Biblia nga musulod og simbahan, magwali sa pulong sa Ginoo aron lamang pag-ilad sa tao. So gugdon kanila kung aron ka patikan sa usak sa numero nga mao ang size nga nagtimaan sa pangalan sa bitin o sa antikristo o satanas. Karon, kung makasurvive ka ng 7 ka tuig, apil na dra ang kagutom, apil na dra ang linog nga wala pa gyud ka makasinati sukad mahimugso ang kalibutan sa maong kakusog sa linog. Ang adlaw di musiga, ang mga bituon di musiga, ang mga bulan di na musiga. Sa pagyud may tabo, ang tubig mahimong dugo. Ang tubig mahimong pait, nga diin kung makainom ka mamatay ka. Ang dulon dili na mukaon og sagbot. Ingon ang Revelation nga ang dahunog sa gidaghanon sa dulon daw sama sa mga karwahe nga padulong sa ubat. Pero ang tuyo sa dulon dili aron sa pagkaon sa imong tinanom, kundi aron pagsakit kanimo kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang pinaakan sa dulon daw sama sa pinaakan sa tanga. Unsay tanga? Daw scorpion nga diin pag mapaakan ka mangandoy kang mamatay. Tungod kay hilabihan ka sakit. Pero ang Revelation nag-ingon nga 5 ka bulan ang tao dili mamatay. Can you imagine? Magpaligis ka sa dalan, maamba ka ng mall, magpapusil ka, di ka mamatay. 5 siya ka bulan. Ang purpose para makasinati ka, unsa ka sakit, nga pagkastiguhon ka, nga pagsakiton kag maayo, mabitang gitawag og Great Tribulation. Although, kini siya mahitabo dito sa Israel, pero kay Kristohanon man ka, pwede kang madamay. Oh. Karon ang mahitabo, kung makasurvive ka sa 7 ka tuig, puyo ka sa Great Tribulation, puyo ka dito sa millennium years. So dito na po, puyo ka dito hangtod mamatay ka. And then, ang imuhang pagkabanhaw, dito mahitabo sa ikaduhang pagkabanhaw. Final judgment. End of the world, end of the story. Wala na, tapos na ang tanan. Dito mahitabo. Pero, kinsa man ang dili madala sa rapture? Mga tao nga hilaw, mga Kristohanon nga hilaw, mga Kristohanon nga dili tinuod nga nalagad sa Ginoo, dili tinuod nga may pagtuo sa Ginoo, although may knowledge sa Ginoo, although nagasimba, pero dili tinuod na dunay pagtuo sa Ginoo. Sila tong maka-appear sa Great Tribulation. Pero makasurvive ang uban sa ila kay may knowledge naman sila bahin sa Ginoo. Ingon ang Biblia, walay makapalit, walay makabaligya. Gawas ni adtong dunay patik sa ilang tuong kamot ug sa ilang agtang sa numero nga 666 timaan sa pangalan sa usa ka mananap demonyo. Now, ingon pa ang resurrection usa ka prueba nga ang kamatayon dili may katapusan. Regardless kung unsa man imong dangatan, maimpyerno man ka, umalangit ka, dili na mao ang katapusan. Kay walay katapusan. Kung mupuyo ka sa langit, eternal kang mupuyo dito Kung mupuyo ka sa impyerno, eternal pud kang mupuyo dito. Gigamit lang ang pulong kapildihan kay kung masugba ang imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalong, sigurado kapildihan. Nga diin ang tanan nga nangawala, tanan nga wala muila sa Ginoo, tanan nga nag-reject kang Jesus Christ, dito sila padulong sa impyerno. Now, every man is the breath of God. Ang matagtaw gininhawa sa Ginoo because God is eternal. The question is, asa ba ka mo spend sa imuhang eternity? Igsoon. Ang pangutana, asa ba nimo gusto i-spend ang imong eternity? Sa Ginoo o sa langit uban sa Ginoo o sa impyerno uban ni Satanas? Inumdumi kini. Ang impyerno wala gihimo para sa tao. Mo nay tinuod. Ang impyerno gihimo kini para kang Satanas. Pero kay si Satanas, dili man siya gusto nga mag-inusara siya dito sa impyerno, manang kuyugon kaniya. Karon kung magpailad kang Satanas, mahiuban ka sa iya. Bisag pag kung ikaw si Satanas, di jud ka gusto siguro nga ikaw ra isa dito kay mandamay jud ka. Pero ang kamatuoran, ang impyerno gibuhat dili para sa imo, kundi dili para kang Satanas. Ang problema lang kay gusto ka ubanon ni Satanas. O kay ikaw gusto man pud nga magpadala, mao nang mahiuban ka ni Satanas dito sa impyerno nga walay pagkapalong. Cynics say that Jesus didn't die on the cross. Ang mga cynics daw
sa mga cynics or cynics. Ang mga cynics, sa Bisaya pa ng cynics kay pilosopo. Ang mga pilosopo, nagsulti daw nga si Jesus Christ, wala gyud siya mamatay dito sa cross. Usa lang daw kana ka tinuuhan. Usa lang ka myth, ingon pa sa usa ka istorya. May usa ka babae, miadto siya kay Magi. Usa ka preacher ni si Magi. Miadto siya dito ug bisugilon siya may tungod sa ilahang magwawali during sa ilahang Easter Sunday. Ingon pa sa maong babae, ang ilaha daw preacher nagwali may tungod kang Jesus Christ. Namatod pa niya, ingon daw sa ilahang magwawali nga si Jesus Christ, naluya ra daw siya. Naluya, samtang nagbitay dito sa cross. Ug tungod sa kaluya, gikuha sa iyahang mga apostoles, ug unya gitambalan aron maulian. Imo na wali sa ilahang pastor. So gipangutanan niya si Magi, ingon sa usa ka babae sa imong hunahuna pastor, Magi, tinuod ka ang giwali sa amoang pastor nga si Jesus Christ is naluya lang sa cross niya, gikuha niya pagkaman gitambalan niya naulian. Ingon ni Magi ngadto sa babae, ingon niya, igsuon, sulay og puspustong inyong magwawali. Bunal-bunalig daghan na higayon. Unya, ilansang ninyo sa krus. Ilansang niya ibulat, ilalom sa adlaw, sulod sa unom ka oras. Nya pagkauman, dusla ka ang kilid, duol sayang kasing-kasing. Nya ibutang siya sa lubnganan nga walay hangin, ug tan-aw nato siya kung unsay mahitabo kanya sulod sa tulo ka adlaw. Can you imagine? So on, we are not in the land of the living, going to the land of the dying. We are in the land of the dying, going to the land of the living. In this world, nagapuyo kita ni ining dying nga kinabuhi. Nganong dying man na kinabuhi? Kay kitang tanan, padulong man sa kamatayon. Walay bisan usa ka nato nga magpabiling buhi ning kalibutan. Kitang tanan tao makasinati og kamatayon. Ang dili lang makasinati og kamatayon kabalo mo kinsa? Katong maabtan inigbalik sa Ginoo. Katong rapture, panahon sa rapture. Katong ilain bitaw sa Ginoo, iseparate siya sa mga patay, masugat siya sa Ginoo. Automatic to. Pagtingog sa trumpeta, nya ikaw karon nga magtutuo, ikaw karon nga nagtuo kay Jesus Christ, mo transform dayon ang imuhang body. Kita ka ng mga salida nga ang sanina mabilin, ang mga sapdot sa lawas mabilin, mawala ang mga tao. Automatic to siya. Usa ka pamilok, transform ang lawas, ilisan og incorruptible body, sugat des sa Ginoo. Pero maguna tong mga patay, kato si Ate Helen na sa sementeryo, si Nanay Nina, muuna tong ukab, pagtingog sa trumpeta, muuna ukab ang ilang lubnganan, musugat sa Ginoo. Di kita na mga buhi nga maabtan sa rapture, magsunod sa ilaha. Og ang Ginoo nga si Jesus Christ, mukayap pud siya paingon sa yuta. Magsugat ba? Og ang tagpuan dito sa kawanangan. Ana ang sistema sa kaluwasan o sa rapture sa maabot ng mga adlaw. Pero kato lang pong nagtuo kay Jesus Christ. Kato mga patay, nga walay pagtuo kay Jesus Christ, dito mga ukab ilang lubnganan. Dito sila mamangon. Kato mga buhi nga walay pagtuo kay Jesus Christ, di po to sila mga usab. Kay sila tong mupuyo dito sa Great Tribulation. Sila tong maka-experience o Great Tribulation. Kung makasurvive, makalahutay, sila tong mupuyo sa millennium years. Uban sa Ginoo. Anang panahon na. Now, ikaduha, the resurrection is the evidence of the existence of eternal life. Si Jesus, wala siya mibalik. Wala siya mibalik. Aron puy-an niya ang iyahang lawas pag-usab, unya mamatay pag-usab. Ang scripture nagtudlo kanato may tungod sa mga exciting na mga butang, may tungod sa iyang lawas nga nausab. Satak na sa iyahang pagkabanhaw. Adunay nahitabo sa lawas ni Jesus Christ sa iyang pagkabanhaw. Unsa nahitabo? Mary Magdalene who knew him well, then recognized him. Si Maria Magdalena nakailag yun kaayo kang Jesus Christ. Pero sa diha, nga nabanhaw si Jesus Christ, wala na siya makaila. Nakatong tao nga, giuna-una nila nga anghel, nga naa dito sa garden, sa lagawas, sa lubnganan ni Jesus Christ,
Dili to mao ang anghel. Si Jesus Christ to. Wala sila makaila na it was their teacher na si Jesus Christ. Another one, he walked some distance with his disciples and then know him. Kano sa amin nitabo? Nagbakta si Jesus Christ padulong uban atong duha ka apostolis niya, padulong sila sa Emmaus. Nya nagistoryahan na itong mga apostolis na ingon niya nga ang ilang istoryahan is about sa pagkamatay ni Jesus Christ, ang ilang magtutudlo ug ningon si Jesus Christ sa ilaha nga kinsa man ang unsa din nahitabo dito sa Jerusalem. Ingon niya, langyaw baka aning nasura, wa baka masahid kung unsa ang nahitabo karong adlaw. Ana tong apostolis niya. Pero ang nangutana sa ilaha, kabalo mo kinsa? Si Jesus Christ mismo. Ingon ni Jesus Christ sa ilaha nga, unsa di ay nahitabo di ay dito sa Jerusalem? Unsa ingon sa apostolis niya? Ingon siya, langyaw baka aning nasura, kay wa man kamasahid kung unsa nahitabo karong adlaw. Wa sila kay balo na it was their teacher, it was Jesus Christ. Ha? And then pag-abot nila dito sa Emmaus, nangaon sila dito sa balay, and saka pa paghubo ni Jesus Christ sa iyahang sutana, sa iyang tabon siyang ulo niya, and na-recognize na it was their teacher. Si Jesus Christ, and then pag lingi nila, nawa na si Jesus Christ. Porti nilang hilak, porti nilang kaguol, kaya nangatay ang ilang magtutudlo. Ulahin na kaya nila na-recognize na ang ilahan itong magtutudlo. Another one, he appeared in a locked and crowded room. Muna akong giingon ganina. Nagpakita siya dito sa kwarto nga sirado kaayo. Nga dunay daghan ng mga tao. Pero wa sila makaila. Ha? Sabi nila, kinsa. And another one is, he was touchable. Si Jesus Christ, sa diha nga dabanhaw, nahikap siya. Ano sa nahitabo? Sa diha nga gihikap ni Tomas. Si Jesus Christ, ang samad ni Jesus Christ. Another one, na nahibaluan sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, nagluto si Jesus Christ og isda dito daplin sa baybayon. Kaya nga naman, pagkamatay ni Jesus Christ, tungod sa kasubo o kaguol sa mga apostolis niya, tungod silang kasubo, may balik sila sa pagpanagat. Diba? Remember, ang mga apostolis ni Jesus Christ, most of them, mga mananagat, mga fishermen. And then pagkamatay sa ilang teacher, tungod sa ilang kasubo, nawad-an sila paglaom, nawad-an sila pag-asa, and ingon sila, wala nang atong magtutudlo. Wala nang ato ang teacher. Wala nang ato ang Messiah. So kay wala naman siya, mubalik ta sa ato ang dating gawi, ang pagpanagat. So nanagat sila. And then, sa ilang pag-adto sa daplis dagat, samtang distansya sila, aron sa pukot siguro, nakita nilang tao dito sa daplin. Nagsuot og puti, nagluto og isda, nagsugbag isda. Then ganyan na sila, dali mo, pangaon. Wa sila kailangan ito. Nga, oto ang ilang magtutudlo, si Jesus Christ. Grabe ang pagkausap sa lawas ni Jesus Christ. And then, what else? He ascended in the glory, and the same body he was resurrected. The same body. Katong ilang gilubong. The same body ang misaka dito sa langit. Diba? Mikayab si Jesus Christ padulong sa langit. Ang mga apostolis niya, together sa mga tao, mga followers niya nga daghang o bagang panon sa mga tao, nang hanga dito sa langit. Samtang mikayab si Jesus paingon dito sa langit. And then doon ay duha ka anghel. Mingon sila, kinsa may inyong gihangad raa? Ana tong duha ka anghel, kinsa ba inyong gihangad raa? Kaya nang hangad sila, kaya pang ilang teacher nila. And then ingon ang anghel sa sultihan ko kamo. Ang inyong gihangad sa langit, mubalik na siya sa inana gyapong pamaagi. Mao bitaw nga sa panahon sa rapture, mukayab bud si Jesus pabalik diri sa kalibutan. Kita na mga buhi o mga patay, musugat sa Ginoo po diha sa kawanangan. Inana ang sistema. Now, ikatulo, the resurrection is the glimpse of glory. Ang pagkabanhaw usa ka paglantaw sa himaya. Kung gusto ka makakaton, maitungod sa langit, o kung unsa ang hulagway dito sa langit, just read about Jesus. Basaha ang may tungod kang Hesukristo.
Kung naa kay mga pangutana, kung unsang mahitabo kanimo kung ikaw mamatay, basaha ang may tungod kang Jesus Christ. Unsay nahitabo kaniya sa diha nga siya namatay. Kung aduna kay kabalaka, may tungod sa mga tao nga nagapakita sa argumento, may tungod sa langit ug sa yuta, basaha ngadto kanila kung unsa ang nahitabo pod kay Jesus Christ. Kay daghan sa mga tao nailad nga walay impyerno. O walay pagkabanhaw. So, basahi sila may tungod sa gidangatan ni Jesus Christ. Literally, hundreds of songs have been written about life is like after we die. Songs like Sweet By and By, and also When the Trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more. Bata pa ko, may usa ka pastor. Amo ang pastor, may ingon gid siya nga ang ako yung pagtuong akong duda, inigbalik sa Ginoo, inigtingog sa trumpeta. Mao ni nga kanta daw ang kantahon. Kung patunggonon niya ang trumpeta nga iya sa Dios. Di ba mo man ang kanta? And lastly, the resurrection is the final proof that what Jesus did on the cross is worthy of your giving your heart and life to. Ang pagkabanhaw ni Jesucristo, mao kini ang final nga prueba, kamatuoran, nga kung unsa ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, ang ayan sa imong paghatag sa imong kasing-kasing og kinabuhi ngadto kaniya. So mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, ang paghatag sa imong heart, sa imong kasing-kasing kang Ginoong Hesus, bililhon o bililhon pa kaysa bisan unsa nga mga butang ning kalibutana. Mahal ang iyahang palit kanimo. Dili makatumbas ang kamahal sa bisan unsa na mga butang nga naa ka. Bisan doon na pa kay millions of money or mga bulawan nga nada kanimo, dili igo aron bayaran ang imuhang kaluwasan. Tungod kay mahal ang bayad sa imong kaluwasan, kay ang bayad aron ikaw makabaton og kaluwasan mao ang blood ni Jesus Christ. Ipaagas ang iyang dugo, giula ang iyang dugo ibabaw sa cross aron ikaw makabaton og kaluwasan. He paid the price and shows you the way. The only thing He wants you to do is to abandon the worthless life. Mao na bugtong katumbas ang gusto sa Ginoo nga imong buhaton. Kay mahal man ang iyang palit kanimo, mahal man ang iyang gibayad kanimo, aron ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan, ang bugtong lamang niya nga gusto nga imong buhaton, imuhang talikdan, biyaan ang imuhang walay pulos nga kinabuhi ug musunod diha kaniya. Ang kaluwasan gitagana alang sa tanan ng mga tao. Pero dili tanan tao makakaplag niini. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12, ang tanan nga midawat ug mituo sila lamang giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dili ka motuo, kung dili nimo ilhon si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi, wala kay labot sa kaluwasan. Bisan pag si Jesus Christ nagpakamatay sa tanang mga tao sa kalibutan, pero doon na kay dapat buhaton. Tuuhan nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi og imuhang i-abandon, talikdan, biyaan, isalikway ang walay pulos nimo nga kinabuhi ug magsunod ka sa Ginoo nga matinud-anon sa tibuok nimong kinabuhi. Kay nasayod ka, masayod kita na the reward for living for Jesus is that you can live in eternity serving and praising Him. Mao na ang pinaka dako nga reward na kita magpuyo uban sa Ginoo didto sa langit. Sa walay katapusan nga diin didto mag-alagad kita sa Ginoo o magdayeg sa Ginoo.